Daily Devotional, Cebuano Version. Kahibulungang Grasya sa Ginoo by Ellen G. White. Sa wala pa ang paglalang, Mayo 1, nga nagluwas kanato ug nagtawag kanato sa balaan nga pagtawag, dili sumala sa atong mga buhat, kundili sumala sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya nga gihatag kanato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang mga katuigan nga walay kinutuban. Timoteo Kapitulo 1 versikulo 9. Ang katuyuan o plano sa grasya naglungtad gikan sa kahangturan. Sa wala pa ang katukuran sa kalibutan, kini sumala sa determinado nga tambag sa Dios nga ang tawo kinahanglan pagalalangon, gitugahan sa gahom sa pagbuhat sa balaan nga kabubuton. Apan ang pagtalikod sa tawo uban sa tanan nga mga sangputanan niini wala matago gikan sa makagagahom sa tanan. Ug bisan pa niana wala kini makapugong kaniya sa pagtuman sa iyang walay katapusan nga katuyuan. Kay ang Ginoo motukod sa iyang trono diha sa pagkamatarong. Nasayod ang Dios sa katapusan sukad sa sinugdan. Busa ang katubsanan dili usa ka nahuna-hunaan, apan usa ka walay katapusan nga katuyuan nga pagabuhaton alang sa pagpanalangin, dili lamang niini nga atomo o atom sa kalibutan, apan alang sa kaayuhan sa tanan nga mga kalibutan nga gilalang sa Dios. Ang paglalang sa mga kalibutan ang misteryo sa Ebanghelyo alang sa usa ka katuyuan sa pagpakita sa tanang binuhat nga mga salabutan, pinaagi sa kinaiyahan o pinaagi ni Kristo, ang mga himaya sa Dios nung kinaiya. Pinaagi sa kahibulungan nga pagpakita sa iyang gugma diha sa paghatag sa iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. Ang himaya sa Dios gipadayag ngadto sa nawala nga katawhan ug ngadto sa mga salabutan sa ubang mga kalibutan. Gilibutan ni Jesus ang lumba sa iyang tawhanon nga bukton, samtang uban sa iyang balaang bukton iyang gigunitan ang walay katapusan. Siya mao ang tigpataliwala tali sa balaang Dios ug sa atong makasasalang katawhan, usa nga makatapion sa iyang kamot kanamong duha. Job Kapitulo 9 versikulo 33. Ang mga termino niini nga panaghiusa tali sa Dios ug sa tawo diha sa dakong pakigsaad sa katubsanan gihikay uban ni Kristo gikan sa tanang kahangturan. Ang pakigsaad sa grasya gipadayag ngadto sa mga patriarka. Ang pakigsaad nga gihimo uban kang Abraham maoy usa ka pakigsaad nga gipamatud-an sa Dios diha kang Kristo, ang mao nga ebanghelyo nga gisangyaw kanato. Si Pablo naghisgot sa ebanghelyo, ang pagsangyaw ni Hesukristo, ingon sa sumala sa pagpadayag sa tinago nga gitipigan sa hilom sulod sa mga panahon nga walay katapusan. Apan karon ginapahayag o pinaagi sa mga kasulatan sa mga manalagna, sumala sa sugo sa Dios nga walay katapusan, ginabutyag ngadto sa tanang nasod, ngadto sa pagkatuman sa pagtuo. Roma Kapitulo 16 mga bersikulo 25 ngadto sa 26.